Los ninyo girls. Kung bating naong kayo pagpabuntis ninyo, di ka mo sa barangay, ipabrother pa. Kung gwapo gani, wala di ka mo, pakaslan pa. Hey, Bisaya, hey, Muni Bisaya, hey, yeah, Bisaya, hey, Yahin Bisaya, hey, yeah. Kung gusto ka nga mo hamag. Los ninyo girls, kung di itsuraan ang muchat ninyo, dahil mag-reply nga, ay pasak ko ng uyab-uyab, uy, humanon pa na ako kung pag-eskwela niya, gusto po ko makatabang ni mama magpapa. Pero kung gwapo gani ang muchat, i-reply dayon, okay naman manguyab ka na ako, basta ang importante, dili na ko pasadaan akong pag-eskwela. Walker nga babay, walker bay. Ninduta gamit murag dato, walker na di ay. Walker. Los niyo girls, kung batig na mo sigarilyo, wow, adik-adik, pero gwapo, wow, attractive. Nakasuyop, di mahimutang, luyo sa sibudok, dito na siya mag-atang. Murag Batman, kay di makitaan, igduol ni. Los ninyo girls, kung batignaong ganin yung katagay, nyadtol mo uli sa inyong balay, ingnon din ninyo nga, unsay tuon mo na mo. Batang gamay, way buot, di ka ba muli. Pero kung gwapo gani, huy, ihatod ko ha, ikaw bi nag-invite na ko diri, so dapat ikaw jud ang muhatod, hubog na biya ko. Dili sa pagkilig pero lain sumbay, oh no, oh no. Dili sa pagkilig pero lain sumbay, oh no, oh no. Los ninyo girls. Ang gusto nyo sa laki, na abs. Pero ang tinuod nga loyal, dakog tiyan.